Mga igsoon, mayong gabi kanatong tanan dinhe sa tibuok nga Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, mayong gabi kanatong tanan. O nining takna sa kagabihion mga kaigsuonan, mga kaigalaan, live kita. O kaning atong live bahin kini sa atong pakighimamat, pag-usab sa duha ka tawo nga kanhi gipalakaw sa Ginoo nga aron singgitan ang mga kalungsuran ug mga syudad nga anaa sa daluna sa yutang saad dinhi sa Mindanao. Mao nga ato kani sila nga himamaton pag-usab aron nga mabati ninyo ang mga hinungdan sa ilang at tumong og tuyo sa ilang paglakaw. Unsa man gyoy una sa tanan, Bishop Barcuma, unsa man gyoy nagsugo nimo nga aron nga moabot ka dinhe sa Dapitan, Israel City? Sa pag-ari na ko dinhe, sa dito pa ko sa Negros, sa Sipalay, sa tungod sa ako ang mga damgo, hantod nga dili ko kahantang, bisag sa unsay ako ang maubra. Gidamguhan ko manggod og balik nga lakaw ka sa balaang syudad. Ya, ako nahimuo ko kay ug di na dapit. Daghan ako ang gipangutana nga Sa to pa wala day ka kahibalo sukad-sukad kung asa ang balaang syudad. wala ko kabalo. Ya, may usa ka tawo na nga kuwag yung gipangutana kay naka-eskwela man siya o elementary. Nga, Oh. di man ang balaang syudad. Ang iyang pangalan ato si Siano Siano Bisinan. Bisinan, Bisinan. Bisiran, Bisinan. Bisihan, Bisinan. Bisingal, Bisinal. Bisinal, Oh, Bisinal. Bisinal, Siano Bisinal. Siano Bisinal. Mao imong gipangutana. Oh, gipangutanan ako nga di man dapit ng balaang syudad. Oh. Niingon man siya nga dapitan. Kay naa na sa history. Sa tupan nahibalo dayto siya nga ang Dapitan City balaang syudad. O nakabalo siya nga ang dapitan balaang syudad. Okay, mabasa man ni sa sa history sa Google. Kay mao man na iyang gikaingon nga naa gyud sa balaang syudad kuno na nga dapitan. Oh. Nya, Gipangutana po ko niya nga nganong nangutana man ka? oh, gipangutana po ka. Oo. Yang ako ang sabat, muadto ko tungod sa ako ang mga damgo. Sa tungod ay kanan damgo. Oh. Niingon ko, tuo ko. Kay kutob sa ako ang madamgo, matupa man yun. Masa may matupa. Kana ba? Matuman. Matuman. Okay, oh. Yan ingon siya, ato na ka. Kung muadto ko, niya, kaning programa ko anong contraction. Ako nga gini siyang yaan. Isa unya, ang imuhan ng pangabuhian dito. Oh. Ko, wala man ko'y problema o pangabuhian. Ako may mulakaw. Kuyo nga ako ang asawa. Duhami. Oh. Pero o dili sa mukoyo, bilin siya. Kaya ang ako ang damgo nga lakaw ka sa balaang syudad, ako ang yung tumano. Kaya niingon man sa akong damgo nga lakaw ka sa balaang syudad, dito ka magbuhat og hantod sa pagpanambag. Di ay. Nakaingon ko, ang human naman ako ang pagpanambag, sa ako ang huna-huna.
Mm. Kay nanambal man ko dito sa Negros yun. Oh. Naamay mangayo og tabang nga patambal sila. Oh. Kung tambalan maayo ba doon Asa gani inyo ha sa Negros? sa Tipalay, Punta Balyo, habok-habok na ang sityo yun sa mo ang turok na. Okay. Sige. Nya Di daghan kayong galantaw. Abot Muto na og nga. 500 ka buok. pagka humana nga ako ang istorya sa Siano Mulakaw dito. Muto niyon siya unya. Ang imuhang pagkabutang ningingon ko ko nga aw. Ako anang ibilid. Ibili gani ako ang ibaligya. Ang inyong mga butang. O kuha bang kalubinhan? Oh, kalubinhan. O Oh. kuha yung kuha na. So, mo to nga sa mga ginahitabo ato gibaligya gini mo. Kuha yung ibaligya. Oh. Nya una na ko tong gimunuhan ng amo ang engineer Mm. nga si Ryan Guri. Mhm. Nya karon kay ingon man siya nga wa pa say kwarta. Ako na pong daghan na nakabalo. Mm. Pagkabalo ni adto na pong ako ang uyuan si kuan ni Talino. Oh. Patunga ko na siya. Oh. Na ingon siya ibaligya din imo ang kalubinhan, Mm. imo ang yuta. Ko ang yuta dili na ko na mabaligya kay iya man na sa Dios. Oh. Ingon man siya nga, imo na. Ko dili imo ang kon ang giyang ko na nako ang ako arang tanom. Oh. Una ko ibaligya kay ang kanang yuta iya na sa Dios. Oh. Sa mao ba? Mao na. Mm. Iko ana ibaligya. Sa unya unsa may pangabuhi-an nimo dito kung mo may ibaligya. Wow. Mangita ra gid ko dito pangabuhi-an sa attraction po. Mm. Nagyoy maubrahan basta kay mutuman dito sa sugo unsay maabot dito sa dalang syudad. Oo. Kay Pero atong panahon na wa pa kakakitaan ning dapitan bisan na lang sa bunbon. wala gyud. Wa sukad-sukad wa gyud. Wala gid ko kakitaan na. Mo ni mga igsuon no nga kaning tawo nga sinugo sa Ginoo dili gyud ingon nga kuan kaning buhat-buhat lang mo nang kaning buhat namo aning magbugal-bugal ani patyon gyud sa Ginoo kay kaning among buhat dili man ni buhat-buhat gud og unahuna ra sa tao. Sige, padayon ko no Bishop. Ya ko to nga ako agi siyang gibaligya nga ako ang atong kalubingan ako. Ang nakapalit gyud ang ihara kong anak nga nganlang pug subyekto nga bilang pakaisa ra po na nako. Mo to iyahang gipalit. Naka-desisyon dito nga mulakaw na dito sa Balaang Syudad. Kaya mo to nga pagkakuha na ako ang ako akong hinablos nga si Bishop Marcristo. Oh. Ako na po siyang gilingan nga biyahe ko to o makaabot ko ng lapitan. Sa mulakaw di kayo. Oo, mulakaw ko kay tungod sa akong mga damo ko. Muadto ko kaya ko ang tumano. Pero di na ako tumano, masilutan man taan na. Oh. Unya. Siya, sige yo, kung na imuhang plano, tabangan ta ka. Muto na hinayon dito. Oh. Pagbaligyan ako. Pagbaligyan na muto nga kuan po ko niya nga paminaw dayo nga naay nag-preaching dire. Siya, pinsa man di ay. Siya kardinal na. Kaumayo na. Basta preaching na. Kaya ako ga pangita ko ana sa gisay-say sa kasulatan nga naa sa Bible. Oh. Kay wala man ko kakuanggon aning Bible. Kay maanha ko anang simbahan. Dili man ko ka basa po kay sao man ko pagbasa kay wala man ko Bible. Kaya una nga Wala gid ka ingon nga na unsa may ginaho na kuan nimo grade 1, grade 2 ana wala gyud.
Naka-eskwela gid ko giduan. Grade 1. Naka-eskwela ka grade 1 gyud. Giduan. Pero wa po ka kahuman sa grade 1. Wala ko kauman kay mo man po'y makapatay sa kuwang amahan. Sus, pastilan. Inana ng tinuod nga sinugo sa Ginoo. Ang tinuod god nga suguon sa Ginoo kadtong makauulaw sa tubangan sa mga tao. Kadtong gipakamatarong sa tubangan sa tao, kadtong gipakamatarong sa tao sa Dios na bulok. Pero kaning ipakabulok sa mga tao sa Dios mo na abogado. Sige, padayon. Ya muna nga Ganun galang tao but nagkimintos. pagka kuan na Hinoo na atong hugadaan. Aw nakakuan di ko nga mo lakaw na gyud ko mo nga baligyan na ako karon kay nauso na putong pagmasmas na ng COVID no. COVID na pod. Oh. So, karon kay mo dak-an kaani yo Oh. kay swabtis man. Oh. Tumuong gani na nga mahingagaw kog adto. Kay para nga makaabot ko dito. Kay kani maglala pa man eh. Oh. Sa ganun man nakabalo man kanayo. Nakabalo ko ana kay tungod mo sa damgugod nga tabunan ang ako ang kuan baba ug ilong. Nya makita na nato matara. Diingan man ko ana. Nya mo to nga nakulbaan ko ginan ako. Gadam ko ka ana nga tabunan imong babas tay imong ilong nya mata na lay makita. Mga tao, nga nakitaan ko na ako nga nanglakaw na sa kasada. Oh, na gitabunan pong babag ilong. Oo. Sinubira na ako ng asawa. Hmm. Na muabot ka na. Yung naaburit na yung kuaw. Muabot na ng bulana. Kaya ang muna na ang syudad man, bili man ang barangay. Oh. Sa di ko mo to, kuaw. Kana magsigit taglakaw, nawa ba? Kay muabot na kay dakpon man na. Ang kay nagpa-ubra na siya gani ugma sa iyang niga. Nga si Karya to, kay kumari me, paubra na din siya, dua ka buo. Sus nang lakaw namin, ingon man siya nga magmas na, kay nakabalo naman may nga dakop na. Kuaw, ikaw ra. Siya, imo nga po ni. Dihala na ni mo. Kaya nagplano man ko og dakpon me, ang katuyang mas mo man po kong ilogon, kay aron nga bistigahon ang pud may nga ngano nga giilog man ani mo. Yan po yun akong aw. Binakpanay naman eh. May nanduha me. Kay ato man mis obrahan. Yan mo to nga lakaw mi may kay wala man po nasugata na mo. Nga mo dako na mga pulis. Nga ako pares anak man ako da ugmas. Aw tao-an kana kay ako wala magmas. Siya, sige lang. Kaya mo, guni mando na. Tuma gani sa akong giingon gani. Nga mo abot nila. Siya, tuog ito. Muna gani nga mo adto ko anong balaang siyudad. Kaya nani nga magsigitag ubray. Nga gawon na to atong pita-pita nga bato. Sa katulbin. Kaya schedule ta ato og 100, wakadlaw. Sabado o Domingo. Mahuway man ato ng Domingo. Kaon man po sa Domingo, ubrahon na nato natin para nga makakwarta ta. Siya, akapoy na ka. Pero di ba ikaw man si Bishop Domingo? Ako mukaon pug Domingo. Kay mukaon Domingo, mo to yung kumuubra po kong Domingo. Okay. So, padayon. Mo to nga, kuha na siya, supak na siya, kay di na siya mubra kay kapoy na gurme, kay mo straight mamingog trabaho. Nya duha ra to kaadlaw ko dito katulbin kay duha man ka kontraksyon ang na ubra ato sa mga engineer na kamera man pung duha na babilin dito sa katulbin. 700 nang watching 700. Nya mo to nga pagka kuha na namo sige naglakaw upa naglalis me. Mo to nga ningon na po niya nga di na nato na banhaon kay ako mulakaw ko sa Balang Siyudad. Kay nangita gi ka sa Balang Siyudad sumala sa imong gidamgo. Tungod sa gidamgo binako. Dayon. Sige, padayon sa imong istorya. Nya mo to nga sa nya ako. Ko gusto ko ka, mo ko ka. Di mata. Kay
pabiling ka. Oh, Na diri mong asawa ron. di ana din. Ato kunong pa itapad kuno dihag pa live kay aron nga makita pus publiko imong asawa. Oh, mas maayo mong ginang makari. Kay aron makita po kada kayo ngabot na 900 na 900 1,700 kadali kayo mo ni siya mo ni imong asawa. Oh, muna akong asawa. Niingon gyud siya nga. Taga Negros si palay mo no? Oh, usara pud may ka purok diha nga habok-habok. Purok habok-habok. Oh, sakop siya sa barangay Punta Balyo na siya. Oo. So okay, dayon unsa na ngano nakakuha na ka no? Katong nakaanhin na jud ka. Oh, muna nga di anak ko din eh. Pag arena na ako din eh, mauna po na nga hantod nga nakaabot ko, na-quarantine niya po mi. Oo. Mga 5 to kadlaw. Oo. Pero sa pagka-quarantine na mo, idambuhan ko na nako nga munang balaya nga maabot mi. Kuan, sige ko kung lili isaway po ko niya gani nga nung sa man sige lili nimo. Oo. Kung nagtanaw man ko ani kay di ano ang pagkis bala ang syudad. Pindi niabot na mo. Oh, Unsa man to imong istorya nga gikuha ka dito og katong gadambugang tigulang nga tao then gikuha ka unsa man to? Kuan man to sa damgo na ko. Sa wala pa ka to kanhi. O sa wala pa ko kanhi, damguhan ako nga usa ka tao Oh. nga wala kilain nga mao gid itong hisura. Eh, Pero nagsutana man to. sutana. Oh, niya color ni gatas yun. Sa to pa ako to imong nakita dito. Ikaw yun nakita nga medyo na kuan ko nga ngayon natulog ko nga Oo. sa kuan ako tulog ko kunto Oh. sa kuang damgo tulog ko kunto Oh. para makapaway ko. Ay, nagpika-pika man po ko sa dito sa Muagyo sa among balay. Oh. Kay nag-ubra man po ko og tangke Oh. sa video sa tubig kami tubig man tong nasakop nako. Naharap ko sa duol sa among balay. Oh. Nakita na ko. Nya, medyo ni tulog ko. Nya, mo to nga, diinan man ko sa kundambo nga bangon diha. Ingnan ka nga bangon diha. Oo, bangon diha. Ako, anong bangon man ko? Nga natulog man ko. Sa bangon lang, gunit lang sa ako ang tudlo. Sa sultian ka nga paguniton ka sa tudlo. Oo, nya, ito nga gunit ko sa imuhang tudlo. Sa ako ang tudlo. Oo, gunit na ako nga murag naa mami sa kuan, nasa babaw ra, nga murag naglutaw ra mami sa panganod. Di ay. Oo, nya ikaw nag-una, nga medyo ang imo harapong paglakaw, normal naman po. Normal. Hantod ako po, normal ako. Oh. Nya mo po sige po kung lingas-lingas, nya ikaw, galakaw ra po ka, nga natanawan po ka, strict ka ginang imuha. Paglakaw nimo. Ako sige lingas-lingas, ako man kayo ng patag. Ya naaman po sa kilid, naamay duha ka suba, ya duha ka katulay. Pastila no? Utong, Imo nang nakita ang senaryo sa Balang Syudad. muna na kitaan din ako sa Juan ko, diin ko na dampihag yung lugraha. Sa damgo na ako na. Ya mo to nga nakalimat-mat ko kay kuan naman ko, medyo murag nakabatyag na kung nakaliso ko. Muto nga, nakatulog man dahil ko. So, siya na, kahit tungod nga pagliso na nako nakabatyag ko. Ito ko, damgo raman di ay. Nakaingon ka nga dili damgo. Muto ko, damgo raman di ay nako. Anong kaabot man po atong lugarahag din ko dapit. Mutong diya nangusog na diyo ko nga ako ang yung baligya. Baligya na mo imong kalubinhan. Baligya din ako. Imong gigamit pagpamasahe Mutong para muanhi ka diri sa Balang Syudad. nga makaarigi ko nga tuman gid ang sugo ug makaabot gid unsay isugo. Muto nga na
abot na may diha sa kaning Palaran. Kawa-kawa. kawa-kawa. Oh. Diha mi na kurante. Oh, quarantine mo. Diha ko nagsige ko lili kumang gini sa kuandam ko. Oh, nakita na nimo sa nakita aktual na. nga napansin gini mo nga ang imong gidamgo, ang imong yung gianhi. Na. Kumang yun eh. Kasi ko lili sa atong rihas nga diha sa kawa-kawa nga nagkamay nga rihas. Oh. Kung na may buli na maumang po ng buliha nga ako ang nakitaan nga Pastila no. Unang alaot ginandi mo tuo ani. ito nga iya kung di mo sa masigigli mo diya di mo nga ang kumparis tanaw ko anang buli kay maumanis kung damo ko dito Okay, inana magod pakiton mong ka og kuan kaning ilhanan ba timaan. Inana. Sige, padayon sa ito nga yaan akong para sige makadili nga diyan man ta diri kun di maugani nga nagkuang ko niya kinsa pugor tong tawanan ako aron makitaan kay di alam ta dire noon di naman si Cardinal Pidi Pasanti na nakabalo naman ta nga dito pata sa Negros nga na may master muna nga makitaan ginako mo ginahisuraan ito nga gidala namin dito sa Palaran. Palaran na oh. Dito na. Human sa quarantine. Human na. Okay. May maraguro to kadlaw. Kuha namin niya. Dito lang sa Palaran. Muto nga diyan na. Daw dua guro to kadlaw. Ingon ko siya nga atuta sa kuan. Sa daw. Mo ito nang adto mo. Muto nga nang lakaw mi. Ni adto mi. Sus paka kita na nako nimo nga diyan naman ako. Maumong gini sa pulanggo. Ayang buhok. Pero wala man kaatupod nagsutana. Wala man. Umaog yun Pero yan ako ni mabalaan o magsutana na ni siya o maog yun. Muto nga pag sulod na ni magsutana, yan ang ko tayo maog yun siya. Okay. Yan muto nga kita na yun ko, hangtod nga mauni nga gisugo na kuko nga manglakaw. Katon diri na ka no? Nga dinhin ako. Diri na ka to sa dapitan. Sa dinhin Ni dapitan. ni puyo pa ka sa Barangay Daro. Nakapuyo pa ko sa Barangay Daro. Dayon pag abot nimo dito sa Barangay Daro, gipadamgo ka nga palugsungon diri sa syudad. Nga sa damgo na po na ako dito sa Daro. Nga niingon man po nga naay nag-istorya nga lugsong ka sa patag. Lugsong sa patag. Sa patag. Sarap na ako. Pilid man tuon dito. Kaning sindrom man ni patag. Dili man ni patag. Kaya yun na lugsong ka sa patag. Kay tuay trabahoon. Tuay buluhaton. Trabahoon. Trabahoon. Buluhaton. Sana ang buluhaton na kay adto naman sa patag. Ya. Buto nga nilugsong ako nga kwanto adlaw na tong Sabado. Paglugsong man ako, amo nga kaingon ko kung nanugid na kunino nga sa kulam. Dili na kamo balik dito sa Daro. Ano man imong damgo? Diyaman sa patag. Dili na lang ka. Itong dinhi sa kuana sa sentro. So, moto nga pagkakuan na, kuan na namin o itong pagmisyon na, namang lakaw, kuan na itong gihandaan nga mulakaw kay tungod nga sa mga damgo na ko sa dito pa sa Sipalayan ko naabot ko din. Ako ang yung pagkakuaton. Kay aron nga mga tao nga maminaw o makadungog sa akong maistorya nila para po masayod. So mao na to nga katong imong gisumbong na ko nga damgo nga palakon mo. Nga muna nga ning lakaw gud nga inugit ko nimo ngayon ka nga lakaw ka
o duha mi ato si Cardinal Raya nga amo ang paglakaw niya. Muto nga iyong kang libuton sa Ang yutang saad. yutang saad Oh. nga gikan dinhi sa dapitan antun kita Samis, samis o gadian, pangadian o ipil. ipil Oh. o tanggo kato Oo, diha, oh. o Kay kani manggong yutang saad sumala sa istorya sa kanhing sinugo ani atong buhat si Mahal nga ri Pilimon Rambonanza dunay utlanan nga yuta. Kay pagsulti ni Dr. Rizal nga Mindanao ang yutang saad, dili tibok Mindanao. Tulo ra ka probinsya, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, o Misamis Occidental. Muna siya. Kunya ako mining gisunod kay wala man ko subuas Ginoo nga ipausab mo nga gisunod nako ni. Hantod ni abot ang mga panan-ahon nga katunang palako na mo. Ako gani una-una dili sa unta. Pero tungod kay sa inyong mga damgo palako naman mo mao nga gipalakaw mo sumala dito sa inyong damgo nga maglakaw ra dili magbalon dayon dili mudawat og kwarta bisag 5 centavos inyong gituman na gutuman dito na mo gituman karon ang pag-abot ninyo dito sa Orkita ako man mong gitugon nga pahigdaan unta ang Orkita og 15 ka adlaw kay ang ako untang huna-huna palibuton mo sa tibuok syudad sa Orkita aron nga pasinggitan sila pahinulsulon sa ilang mga sala kay di man tamutuo nga sila walay sala na magisala ni sila dili lang sila no tanan tibok kalibutan pero pagkangan lagi nga ang yutang saad ang buhat sa Ginoo anha man mag-agi sa utlanan sa yutang saad mao nga sila man ang maigo sa inyong lakaw moto nga didto magsugod ang paghinulsol. Muna ako mong gipalakaw. So diha sa kadalanan unsa may mga aksyon sa mga tao para dito sa Orkita, dito sa Orkita kay ang Orkita karon naigo sa dako kayong baha no nga sukad-sukad wa gina mahitabo. O katong kung hinumdum ka pag-abot ninyo diri di ba gisultian man kanako no kamong duha no nga unsa to akong gisulti kung nahinumdum ka ang gisulti mo nga moadto ka amuan lakaw na mo sa Orkita kay para nga ikasinggit ninyo ang paghari ni Kristo antod sa Juan Bautista nga utong amo ang gisinggit nga pagsinggit na namo ang mga tao nga galakaw kami halos daw dili sila mo tuo kay kanang maglakaw mi o muduol mi sa balay manira man manira sira sila muna yung hitabo sa Orkita kay pag-abot diri ninyo gisultian mo nga ang Orkita silutan giingnan mo nga ang Orkita silutan padadaag dakong baha lunok nahinumdum ka na gisulti man nimo nga pag-abot mo dinhi gisulti man nimo nga may palabuton nga lunok ang Orkita nga naay silot nga una ang imuhang gisulti nga una nga karon na abot yun ang silot niabot yun naabot yun kay sa pagkuanan ako nag-istorya man po ko nga naputoy ng utana nga usa ka tao nga nangutana siya nga nganong naabot na mo dinhi niingon man ko nga kami sa pag-abot mo namo dinhi brad sinugo mo sa Dios sinugo mi sa Dios tungod ko sa kuang mga damgo
nga dito pa ko sa Negros. Mm. Dituman ko na ako Oo. nga maabot ko din niya ning balaang syudad. Mm. Nga kung nasakupan ko niya sa balaang syudad din kay wala pagi ko nasayod yun basta kay gisugo ko Oo. nga libuton. Muna mo ang gituman nga si Cardinal Caraya Oo. nga singgit niya sa pagbarog ni Kristo Mm. nga muhari na siya. So kato inyong lakaw di gito basta-basta no. O dili dito basta Kung ato lang tong immaterial, wala dili ta pwede magbuhat ana kay daghang bugoy sa dalan. Oh, Pwede nga mahitabo ang dili maayo ninyong mahitabo. oh. Pwede gani nga daghan kong mga iro diha no. Muna nga kanang buhata kung naka-realize unta ang mga tao kadtong buhata dili unta to angay nga kaminusan mo kay di man to mahimo nga ato lang tong buhat-buhaton kay daghan mang bugoy diha sa dalan. Kung atong i-material ba pag huna-huna. Sa material yun. Pero tungod lagi kay mando man gito no, tinuod man gito nga gisugo mo sa Ginoo o mao nga gipalakaw gid mo nga wa gyud pagduduha. Nya ang kondisyon ng gudana, ang mga barangay, mga lungsod, syudad nga inyong agian nga dili mo dawat sa inyong mensahe silutan man guna. Bisan gani sa balaang kasulatan matud pa ni Ginoong Hesukristo, bisan asa kamo nga lungsod o syudad o barangay nga dili mo dawat ninyo ipagpag ninyo ang inyong mga tiil sa inyong lapalapa. Pagpamatuod nga wala mo dawatan nila o diha mo abot ang dako nga silot nga mahitabo. So kanang nakita nato karon dili pa na mao, napay labaw pa ana. Kay doon na naman po'y magsunod ninyo nga mulakaw. Yapon atong ipahibalo ni nga kanang gasunod ninyo maguyod ni kadina. Kay kanang espiritu ana si Jeremias. Maguyod na kadina na. Duha na sila o sa bakaha. Kay kining lakaw ni kanang lakaw ninyo adto kuan man to Elias man to o Moises. Sumala sa kasulatan no nga si Elias man ang ipakita ni Hesus og si Moises. Si Elias to og si Moises. Atong lakawan ninyo. Nahibalota nga kana si Elias mo si Juan Bautista pero di man si Juan Bautista ang nipakita ni Hesus. Si Elias man nga nagtindog di silang tubangan si Elias ug si Moises motong lakawan ninyo. O nga moto siyang lakawa. Mo nga kadtong lakaw ninyo espiritual to kayo. O nahitabo gid karon ako dugay kay ko diha ako nabata sa orkita. Di ako naulitaw. Na ako igsuon din ha karon nga napon na siya ay dako kayo nga katawhan nga gidumala pundok. O sa akong huna-huna nga dawaton mo nila. Mo nga ako mong gisugo nga og dawaton mo nila ayaw mo og pakiglantugi ayaw mo di ba gitugon mo na ko ana nga og dawaton mo aning mga sakop sa kong igsuon ayaw mo og sukol og lantugi ha kay dili na ninyo sugo ang inyo isulti lang ang tinuod mo dawat maayo og dili ayaw pugsa padayon mo sa inyong tumong inyong lakaw kay kininyo lakaw misyon ninyo ni. Tuman ang dito namo. Okay. Kay nakaagi pag imi og lakaw sakop diya pung tuog kita. Nga nangita nami o higdaan. Kay ato mo tulong. Karon kay nasa sa lapuan man tunamo nga dili mo dawat. Nga wala gid mi makatulong ato kay niya mo mami nga anak mi sa barangay ba. Ya tudlo uday mi ato kapitan. Niya karon kay ang kapitan to, babae man to. Wala mo pahigda sa orkita, no? Ang nakahigda may nga sakop gyud to orkita pero may kuan ko to nga barangay nga kanang aluran, Tudila, abuton mo diha sa aluran, Tudila. O basta kay sakop gyud punto sa kuan kay pungtanan ako sa kadira makraya. Dinar, sakop pa niya siya sa ubita. Sa sakop pa ni. Unsa man to nga barangay? Wala ko kakuha na itong barangay agad kay... Dili na to sakop. Unsa katong gi-interview mo sa People of Orkita? Unsang orasa to? Mura mag-udto pa to dapit. Alas 1. Anak gurto sa alas 12 pag interview niya ato. So galakaw pa mo ato? O galakaw na wala na mo sa Orkita. Wala na mi ato? Wala na. Kay lapas naman mo.
Kay katong pag-interview ninyo, lapas na mo sa tulay. O lapas na miski. Oh, dito na dapit sa Galingan, ilang Bisana. So ito kay ko diha. So layo na to. So alas 12 pa to, sayo pa to nya. Galakaw man mo abante. Oh, galakaw niya. Oh, ang kuan diha, ang utlanan gud anang Orkita kanang cruising paingon sa Samura. Barangay Samura, Orkita pa na. Mo na siya utlanan. Boundary na sa Aluran o Orkita. So wala mo nakatulog sa Orkita kay wa mo dawata mo ginay tinuod na. Dito na mo nakatulog sa sakop na sa Orkita. Aw sa Aluran. Eh dito mo kumi nga basta kay barangay ito nga nakaya mo mi nga tulog. Oh. Nya wala man may pud ability na kuan na ba Nahadlok. o naatrasar na ba sa mo ang kuan kay daghan na mo ang gikuanan nga balay. Oo. Dili man sila mga abili kung patulog. Di ay. O to yung kung lakaw na ta karinal kay naunay meeting set. Wala ka matulog. Unsa orasan naman na? Mga ano na guro sa alas 5. Di ay. Oh. O alas 5. Ya hilakaw karon kay medyo pagka-alas sa to kung nakuha nga kapitan yun. Katong dili magpatulog kuan to kaning Ginoo gabot ato. Daotan to sila nga tao. Ya, babae man to kung kapitan kung wala ko kuan to usa ko pa to kita pero naka kuan di ko nga ni wala mi kuan na wala mi Pahigdaa. o wala sila mo nanirado sila. Di ay. O wala na mi gwa kay gitudlo mi atos usa ka bata ko na nadaan ang kapitan tudloy lang mi mutong diya. Ayo kay balay. So unsa may mo ikaminsahe sa Orkita? Ang ikaminsahe lang ako diya sa Orkita ay tungod nga kuan lang diya sa Orkita nga muna karon. Nako ikuan nimo. Kanang Orkita matod pa ni Mahal nga Hari muna siya baba sa yutang saad o diha na ko nakuha ng bato nga dila na dire kita naman kani no. So mo nga baba magunang Orkita. Pero ang resulta mabitaw to nga apunta nang pasinggitan ninyo butlibot pero dewa man pahigdaa. Wa man day midawat nyo diha. So unsa may kaminsahe karon sa Orkita? Ang ako wala Ay naparabay sunod na. Labaw pa na, dublihon pa na og 10 times. kay ako walang ikaingon diya sa mga tao kay tungod nga wala man sila mudawat na mo ato nga kuan. Halos daw dili man sila mo tubang tayo na mo dulong nga na mananghid me. Mo paulay. Aw. Si kada maklaya siya ba si ba katulog ta ni o kuan ning kasada ni. Kung kasada dili ko matulog. Ngita kita og waiting shed. Ay kaning waiting shed safety din siya. Kay nung agi-agi ang salakyan, kuan man mahiyagan man ta. Makita na to ang tao ko himo ako. Basta ana musalig lang gid mo no kay isugo gud mo sa Ginoo. Kung salig Wala may daotan ana makaduol ninyo. Ito niyo ko nga salig na tas Ginoo kay wa tay mo nilabot ani. Amo to diha nga kada kuan ako paway na mi ko adili na ta katong nakatulong mi atong waiting shed nga tulong pag yun. Kay ning ulan man. Sus bali inyong kahimtang no nya yano-yanuhon lang aning mga tao nga wa kasabot. Tulo pa kayo. Gaantos mo kayo, tulo pa gyud. Basa inyong sutana nangatulog mo. Ang katong sutana namo, medyo wala tumabasa. Wala ra. Nya karon kay naghigda mi sa lisi man. Kuan man pong hangin. Ni hangin. Sa lisi na lain pa ang nagtulo gyud. Hidlin po may dili may maigo sa tulo. Ya mo waiting shed. Sa waiting shed ang dapat po sa kasada sa highway. Ya ra. Ya mo to. Kaya makraya. Wa mo batiag hadlok. Ako wala gid ko mahadlok. Salig mo gid ko sa Ginoo. Pero ang akong kauban si Kanya Makraya, wala ko kabalo kunya usa ko yang una-una. Kay ilain-lain man yung prinsipyo. Pero ako, misali din ako kay iyo man siya. Siya, di kita katulog.
Mm. Kani Hinoon kardinal sana ni sana to pagsuway di YouTube Oh. ang ato ang pagserbisyo Mm. kay o Correct. muduwa-duwa ganita moabot na to ang pagsulay. Correct na, correct. Una nga akong niwan sa mao bitaw nakaingon ko siya na Oh. amo to nga kung me kay nahinay-hinay ng ulan ito nga pakahayag-hayag na isa wala na po tayo pamahaw ani kanina wala na tayo problema ani kaya man tayo kuhan dugos kung Kay gabalon man mog dugos ato no, dugos. kung kaon tagulay kaning saluyot Oh. lakaw na namo naman to yung mga saluyot kaon ta Kilaw mog saluyot. o kilaw mi Dayon inyong gi do lang sa o dugos. do sa dugos Oh. kuwan na mo katong aklong nga kuwan Oh. so Pero daghang nang hatag ninyo kwarta. unaay mo hatag na mo kwanta Sa imong huna-huna mga pila ka libo kahatanan og inyong pangidawat. ang katunoong gipanghatag mo og sa kuha lang wala mo kukuan kay tagaan Tanan-tanan na imong isa estimate lang og gidawat ninyo tanan. Apil na kang makaraya. kamay ra gurong silpulen gura Gamay rang 5,000. o lain pa tong Palit na tatugsin. biskwit na ipanghatag nga gasakay sa mga auto Mga biskwit. oh may Katong nang sakay sa mga auto nang hatag ninyo. dapat ito nga packs ga kuan Stilan. tubig Oh, dayon wa gid ninyo dawata. karon kay nauna-una man kung madili ko mo dawat kay basi mo sayo Very good. ya ang ako lang ikaingon nga tubig ra gyud Tubig ra gyud. Oh. ito tubig akong gidawat karon kay wala ko inom na katong ako ang sudanan nga nato sudanan tubig nga para ko sa tambal nga gikan diya sa Parke. parke Oh. wala man tumasudli Oo. iyon na siya pasudlan Oh. niyon po ko bawal din na nga ang pagsulod kay ug na ako mangayo moro po niya ako ang sudlan Oo. mo ko tagayan ako iyon balik ko lang sulod sa akong sudlanan Mm. moro man gito kong gituman kay lisod makaayo masayo mo to Maayo man ni mag-amping. nag-amping do ko Mm. ya mo tong sige na maglakaw pag-abot na namong lakaw naabot pa pud mi sa ito garahan na po ito ayun na po sa kanya makaya iya sa ibin iba Oh. sa di mo po ng kuanang barangaya to nato yan kay naka-intra man siya sa atong ibin sa una Oh. nakadundo man siya sige na po miglakaw Oh. karon kay nagabinaan naman po may Oh. lakaw kay sa duula sus tamaan sa kaduol nga kapila man ay dubliho ko nga mo tong lakaw na dubliin ha may kay nakalili may nga na kuan sa Audi ana ay master itong naingalan ba nga master Oh. sa amo ni di ana amo to dito may Tulog. nakatulog sa simbahan gid sa lang master ato sa mga PBA dito po may nakapanyapon Oh. muto sa na alibangan Oh, kanang PBM andad na sila anak kay mga spiritual man na sila. Oh. Mga spiritual group man na. Pero kaning ubang relihiyon karon nga 40 kayo mulitok sa ilahang baba o Ginoo Lord Jesus. Pero og imon ni silang hungitan og spiritual na tinuod, di na sila mutuo, di na sila kasabot kay lahi man ang ilahagod. Kato sila na istorya po ito namong yung mga sakop katuo man gid sila Oh. katuo man gid sila ang kani mubarog Oh. ini siya nga mubarog gid ni kay naa naman mo naglihok maubitaw kay sinugo mo sa Ginoo sa ako tuo gid na istorya man namo to kato pong nagbantay na bantay ba to diya sa ilahang simbahan kaya ako nagtulugan Oh. sige may istorya na kaya makraya ang tutong life nimo di na kay may di tuluan po ni kaya makraya ay ako tong di save po to sa yung cellphone adiya na kwanto nagunggan po niyang live nimo Oh. Ayun. di pa ito siya mutong hantod na katutong siya na
medyo nag-vision ko to nga nakaabot ko to niya sa ilaha. Kuan, salamat ko siya nga nag-abot kini. Kaya siya po ko na to, nag-vision ko ba? Mugya po na yung pagbuhat nga secure sila sa ilang mga pundok ba? Kay medyo undang ko ng uban. Hintay na sila nabili. Niya, ni anak ko siya, para mabalik ba? Kay maungya ko ipadulungan, sa asa kang reliyon, maura mo dyan kung kasangkuan, nga piho na ito nila o sige ba dyan sa ilahang pagtuan. Medyo siguro nila nga mabalik ba o hindi ba? Kwanto niya nga parang masalan ko nila. Kaya ang giingon man niya nga dili kuno sila mahinusulan kung ba o Kaning inyong papel mo, kaning inyong papel sa unang panahon, ang gisugo ani ni Malngari si Rusty mag-abo o kato si Mitchong Katipay. Palakaw to silang Malngari padulong sa Davao. Pero sa nadugay na nakasala sila, kasalag babae. Nya kay kaning buhata lagi lisod man kay ni og masayop. Kay og masayop ani iditan man sa Ginoo, mao nga namatay si Rusty. Namatay wa na si Rusty karon sa kalibutan, patay na siya. Si Mitchong patay na pod. Kunya tungod kay duha ra man mi nga hing graduate sa spiritual division, dili man tulo, dili pod upat matud pas Ginoo. Insya dili tulo dili upat duha ra gyud. Muna nga pagkawala ni Malngari, walay lain nga gihatasan sa Ginoo, ako mo igi papasan na pod sumala sa iyang gipasan sa unang panahon. Muna nga niabot ang sugo din hinako og nangita ko sa tanang mga partakers sumala sa iyang gihimo sa una nga nangita siya sa mga tao nga ipadala sa Ginoo para mubuhat anang mga papila. O tungod niya na ning abot ka, ning abot mo para mubuhat. Muna nga gipadala mo sumala sa inyong mga damgo. Wala man ko nagtumutuno ninyong palakaw nga kamura o akong pagbuot. Sumala man sa damgo gyud. Pero paggikan dire nag-blessing man ta, no? Blessingan mo na ko atong giampo gyud kay kana yung lakaw na. Di ko na ingon nga magsakay. Gisenan ka na maglakaw ka dire dipulog balik ko ni munig kalima kapoy na gani nang dipulog og dire unsa paghaning gikan ka diri dapitan tuyo kuno padulong sumbong ka din norte. Pagkalayo kayo ana muna nga ako mismo naras kong kasing-kasing maluoy yung tako pero saon man mo koy mahimo kay inyo man ang tahas ug pugngan mo nako nga di mo nako palakon ako man poy manubag sa Ginoo masayop ko sayop na tanan kay ako man ang kaning say nga nang kanang partakers no kanibang principal nga partakers aning buhatas Ginoo masayop ng principal sayop tanan mo na nga gidawat nako akong agwanta tong inyong kuan lakaw mo naroon tay kuan pero gipadadaan mo nako sa spiritual nga power. Walay dautan nga makahilabot ninyo, wala gyud dautan. Wala gyud. Bisag iro, wala mo paka. Wala. Wala mo hilabtig mga daotang tambay, mga tambay nga tao. Wala gyud. Kay sumala na sa gahom sa Ginoo sa inyong paglakaw. Pero ang Orquita City manggod, ba manggod na sumala sa istorya ni Mahal nga Haring Pilimon Reambunanza nga kanang yutang saad tulo lang ka probinsya. Mindanao, dire sa Mindanao, no? Kay si Dr. Rizal man naman itong subayon sa istorya ni. Kay paingon gud ni Kristo nga ang gingharian ihatag sa usa ka nasod, kanang timaan anang nasod nga balhinan sa gingharian, land of promise gyud. Kay kanang gingharian sa Dios sa land promise na, land of promise. Mugwa dili na sa yuta nga dili land of promise sa Dios. Ang kanaan nahimo tong land of promise kay gisaad man to sa Dios dito ni Abraham nga mahimong panulundon mo nang nahimong land of promise kay saad gisaad niya dito ni Abraham dito ni si Kristo
o ang gingharian gibalhin katong kingdom of priest, no? Kingdom of God which is kingdom of priest, no? Parihar ning usar man para ba ning kingdom of priest man ta, no? Ang mahal nga haring gitukod sa 1982 man to siya ni uli sa parke. 1975 siya gasugod, 1982 ni uli sa parke. 1992 nagparehistro sa kingdom of God. Karon kay dili man pwede magparehistro ta og kingdom of God kay human naman ang kingdom of God. Ang kingdom of God usara na og kanang kingdom of priest. Sumala sa Exodo 12 o Exodo 19:6, no? Ye shall be unto me a kingdom of priest. Katong kingdom of priest mo to yung kingdom of God o mo to ang gibalhin ni Kristo nga kanang nasod nga balhinan dunay land of promise. Og migwa si Dr. Jose Rizal nga gisulti niya Mindanao ang yutang saad. Ug nigwa si Mahal nga Hari nga ang Mindanao nga yutang saad tulo lang ka probinsya, mao ang Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte og Misamis Occidental. Mao ni say tulo ka importante sa inyong lakaw. Og ang Dapitan City mao ni ang dughan og ang ilhanan ani mao ang heart nga bato, kasing-kasing nga bato. Mo gani nga ang gobyerno sa Dios anhi gyud magsugod sa dapitan kay dughan man ni. Ang pagbag-o manukad sa kasing-kasing, dili manukad sa kamot, sa tiil, sa baba, sa dalunggan. Ang pagbag-o manukad sa kasing-kasing tungod kay ang dapitan kasing-kasing man ni sa Dios. Mao nga dinhi gyud magsugod ang gingharian sa Dios kanang gobyerno ni Kristo. O sa yutang saad dinhi sa kasikbit or kita mao na ang baba, Usami City mo ang ulo, og ang Zamboanga pilar mao na ang tiil, og ang Liloy nga bato mo na siya tuhod sa yutang saad. Mo na hinungdan nga akong gipasinggitan ninyo ang orkita kay baba man siya. Di anha gid mo musinggit, pero it's sad to say kay wala day mo dawata dito, wala mo pahigdaa, ug mo hinungdan nga hinlapos mo. Mao to nga pag uli na yun dire gisultian mo nako nga ang Orquita City na ay umalabot nga silot nga usa ka dakong baha. Lunupan ako bitaw mong gisultian ani. Mao na imong gisulti. Mo nang ako mong gi-live, ako kang gi-interview diri sa live para basig makaingon ng mga tao nga namakako, bot-bot na mo nang ako mangunang gikuan kamong mga kolonel dapat nag-text mo nag-post sila nga kani gisulti na aron nga mahibawan nila nga sa aware sila sa sunod nga istorya. Kay doon na may magsunod ani. Aning lakawan ninyo Orquita gyapon ang target. Orquita Usamis Pagadian. Mao nay magsunod. Kanang gasunod ninyo maguyod nagkadina, magpas-an nagyugo. Mao nay akong giulat. Ug muguwa na siya karon. Magguyod og kadina, magpas-an og yugo, unya buang siya tan-aon. Mas maayo pa mo kay nagsutana mo. Kana siya murag taong grasa. Pero ang espiritu ana si Jeremias. Kanang agian ana gasunod ng silot sa mga lungsod syudad nga dautan nga dili nila mudawat para sa inyo. Ang Orquita City baba siya sa yutang saad. Pero sa iyang pagkayutang saad wala siya mudawat, bugal-bugal kay janitor lagi gasugo. Labi na itong nakaila bitaw ninyo, no? Katong nakaila ninyo nga ako'y gasugo, ilang na ho na, janitor man ang gasugo. Moto, pag abot rin, gisultian mo sa Ginoo, nga ang Orquita City, padadag luno, padadag dakong baha. O kanin, hitabo, wala, dili ni binaka katua, kay kamo may witness, kay kamo may gisultihan. Kanya, kanin sila, nagdungungkon mo, no? Ay, ug magbinakak ta, may nada ng binakak, wa man tay mahimo na, silutan pa ta. Mabitaw to nga ako mong gisultian, nga ako mong gipungutana kung nakahigda ba mo. Wala man day, kay diretso naman mo. Nya, wakon mo nakatuman sa 15 kadlaw nga, kuan, aning pagsinggit. Una, may na lang, kay mild ra. Walay kinabuhi kayo, pero og nakapuyo mo surkita, og 7 kaadlaw ngadtos 14 kaadlaw nya wala sila mo dawat ninyo, wala sila mo mutuon ninyo manamas-tamas, kanang naang baha nga hitabo karon magbalo na og daghang kinabuhi.
Dili lang mga butang. Di lang mga butang ang mahitabo nga mawala, di lang mga balay, di lang mga sakyanan ang mga lumos. Hasta kinabuhi sa taon ta. Muna may rapor gawa mo nila dawata kay gidawat mo nila dinwa mo tuuhe, no? Kamayon mo tilusukon mo, apil tinaghanang namurot diha karon. So kita. Pero naay second time, no? Ay second time nga magsunod ani inyong buhat nga ipalakaw gihapon no. O karon ako pang gipangita na. O dinhi natapos maigsoon ang atong live nga interview sa usa sa sinugo sa Ginoo nga mao si Bishop Domingo Barcuma nga taga Sipalay Negros Oriental Occidental no. Sipalay Negros Occidental ug ang kauban ani si Cardinal Macaraya, Carlos Macaraya tuwa karon sa Sambuanga, Sibugay. Sumala sa iyang sugo dito, nagpadayon sa siyang sugo. Og mao nga siya ra ang na-interview nato karon. Og dinhi ra mi kutob, daghan kayong salamat og maayong gabi kaninyong tanan. Daghan kayong salamat ta Bishop Barcuma, pwede unsa may last message nimo? Ang ako lang kaingon diha sa nag-live kutob sa magtanaw. Dili mo ana katingala. Kay karon panahon naman ron nga si Kristo muhari na. Kaya mura nang ako ang ikaingon sa tao nga nagtanaw sa live. Nga maura na kinanglan madili mo maadlok. Naa mo yung mangutana na lang mo. Maura na ako ang ikaingon. Okay. Daghan kayong salamat ug maayong gabi. Maayong gabi po niya. Okay.